Okay, good day, good day, good day to every one of us. Nandito naman yung lingkod, si Pastor Armando Espontero. Welcome sa atong programa. Welcome to my FB page and YouTube channel. Nining adlaw ato na sab nga pamalandungan ang pulong sa Ginoo adlong Lunes, Pizza Gis sa bulan sa Oktubre. Pizza 20, no? Sa bulan sa Oktubre, year 2025. Mga kaigsunan, nato na sang ipadayon ng ato ang nabiyaan nga programa, The Gospel of the Kingdom, o ato ang main theme. Ang atong subject karon ang espirituhanong panalangin para niadtong diha sa kasabutan uban sa Dios. So, mga kaigsunan ko sa Ginoo, ato na sab nga ipadayon ang pagtuki ug ang pagtuon sa pulong sa Ginoo aron nga sa diin ang atong ining gitawag nga espirituhanon nga bahin na magmalambuon kini og mahimong ma-apply ug ma-claim nato ang mga spiritual nga blessing nga diin dito ni kaniadto sa karaan Israel o sa diin nga kita karon na natadya sa gitawag nga spiritual Israel. Mga kaigsunan ko diha sa Ginoo, atong makita dinhi sa balang kasulatan ng ang kaagi og kasaysayan may tungod sa kining gitawag nga patriarch, no? Ang saad sa kasabutan diha sa Israel ilahang nadawat pinaagi sa patriarka talahurong tigulang Abraham. Dinhi atong makita ang golden text, mga kaigsunan, sa Romans chapter 9 verse 4 nga mga Israelihinon ang kansa ang pagkainanak-anak ug ang himaya ug ang mga tugon ug ang paghatag sa kasuguan ug ang pag-alagad sa Dios ug ang mga saad. Dalaygo ng pulong sa Ginoo atong nabasa di parang dugay sa Romans chapter 9 verse 4 ug ang Dios manalangin kanato ining adlaw sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo tungod kay ang pulong sa Ginoo sa kini ka pagkaon sa ato ang mga kalag. Shout out day mga kaigsunan sa Luzon, Visayas and Mindanao sa mga covenanted pastors and covenanted churches o ginaot nga magkita-kita na sabta sa umaabot na to nga fellowship o mga thanksgiving o maloyang Ginoo nga tagaan pataog dugang pang opportunity and privilege alang sa pag hiusa diha sa pag simba o pag-alagad sa tuang Ginoo. Now dinhi ato makita mga kaigsunan nga kini nga maong mga pabor na kini sa Old Testament sa nga special people of God, no. Na dinhi ang adoption o glory o kanang covenant o ang giving the law, no, o ang kining gitawag nga the service of God o ang mga promises ana-ana sa Israel kaniadto, whereas ang hintil wala kini maapil. Mga kaigsunan ko diya sa ikadahudang punto nga ang Israel napakyas ingon nga nasod o kasabutan o komunidad apan nagpreserbar ang Dios gikan kanila ingon nga pinili nga salin. So salamat nga naapay nabilin, no. O ang kining salin mga kaigsunan matud pa Romans chapter 9 verse 27, the remnant shall be saved, no. O si Isaias nagasinggit may tungod sa Israel bisan ang gidaghanon sa mga anak sa Israel sama sa bala sa dagat ang mahabilin mao ang mga luwas. So dili tanan ingon nga nasod mga kaigsunan mo lang ni ang nag-reject ang Jesus Christ, pero ang salin usa na dito ang
kining gitawag nga mga apostolis. Ang mga apostolis mao ang sinugdan sa nahabiling pinili og nahimong patukuranan sa iglesia nga mao ang spiritual Israel. Yes. So isa na dito ang mga matud pa dinhi sa Hebrews chapter 8, no. Ang bag-ong kasabutan nahimo uban sa balay sa Israel or the house of Israel. In Hebrews chapter 8 verse 8, kaysa pagkakaplag o kakulangan kanila, miingon siya ania karon moabot ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga ako magabuhat og bag-o nga tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. So dili pwede nga walay kalabutan ang Israel in the place kay covenant man ta mga kaigsunan. So nahimong pundasyon ang salin, no, the remnant og ang kining original sa iglesia sa itong Ginoo, no? Og matud pa dinhi nag-establish ra ng Ginoo og bag-ong tugon, no? Mao nang gitawag New Testament, no. Dugang pa ang bag-ong kasabutan uban sa Israel nag-epekto human nakuha ang daang kasabutan. Hebrews 8 verse 13, niana nagaingon siya usa ka bag-ong tugon ginapakadaan niya ang nauna apan ang nagakadaan og nagakatigulang haduol na sa pagkahanaw. So mo ni gisulti sa Hebrews chapter 8 verse 13 mo na nga ang mga laws, mga balaod sa karaang tugon lahi na sa New Testament tungod ay adunay revision, pero wala nagpasabot nga ang tanang mga balaod sa karaang tugon giwagtang, no. Ang katulang pulo kasugo mo lay nawala og ang nagpabilin ang dakong sugo ang paghigugma, no, sa Dios og ang paghigugma sa tong isig kaingon og lakip na dinha ang mga ceremonials kanang law of cleansing wala kana mawala tungod kay perpetual ordinance na mga kaigsunan. Number 2, ato makita dinhi ang kalabutan sa kasabutan o covenant relationship gipahilon na pinaagi sa pag-indig sa usa ka kahoyng oliba. So giindig ni mga kaigsunan, no, kanang gitawag nga covenant relationship gikasama kini sa kahoy. Sabot taon sa nay kahoy na ay gamot, na ay punuan og na ay mga sanga. O gipasabot ni dinhi sa Romans chapter 11 verse 15 to 25, matud pa dinhi kay kung ang pagsalikway kanila mao ang pagpasiguli sa kalibutan, unsa man ang pagdawat kanila kundili kinabuhi gikan sa mga minatay. Dugang pa mga kaigsunan in Romans chapter 11, kay kun ang pagsalikway kanila mao ang pagpasiguli sa kalibutan, unsa man ang pagdawat kanila kundili kinabuhi gikan sa mga minatay. O kung balaan ang inunahang bunga, mausab ang tibuok nga minasa. O kung balaan ang gamot, mausab ang mga sanga. Dayon ta mga kaigsunan, verse 17, apan kung ang uban sa mga sanga nangabanggi ug ikaw sanglit oliba nga ihalas gisumpay ka sa taliwala nila og nakigambit ka sa ilahang mga gamot og sa katambok sa kahoyng oliba, dili ka mangandak tungod sa mga sanga, apan kung mangandak ka, dili ikaw ang nagadala sa gamot kundi ang gamot kanimo. So dinhi atong masabtan mga kaigsunan nga ang covenant relationship ikasama kini sa kahoy og kita nga mga hintil nahimo kining sanga nga ihalas mga kaigsunan. So ato ning masabtan sa pag-indig mga kaigsunan dinhi sa Romans chapter 11 verse 19, busa nagaingon ka ang mga sanga ginabanggi aron ako igasumpay maayo tungod sa ilhang pagkadili matinuohon ginabanggi sila og
ikaw nagabarog tungod sa inyong pagtuo, dili ka magpahitason kundi maghadlo ka. Kay kung ang Dios wala magpagawas sa mga sanga nga unay, dili usab pagapagawas siya kanimo. So dinhi ato makita mga kaigsunan nga although nga ang nasod sa Israel adunay mga kapakyasan, pan adunay nabilin, isa na dito ang mga apostolis o kita nga mga hintil atong na-enjoy ang opportunity nga mahimo tang kabahin sa kining gitawag nga covenant relationship. So dugang pa atong humanon pagbasa kini mga pasahe sa Romans 11 antod ni sa 25. Sa 22, busa tanawa ang pagkamaayo ug ang pagkabangis sa Dios alang sa mga nanghahulog kabangis, aman alang kanimo ang kaayo sa Dios kung magpadayon ka sa ihang pagkamaayo, kay kung dili ikaw usab pagaputlon. 23, og sila usab kung dili managpadayon sa ilahang pagkadili matinuohon, igasumpay sila, kay ang Dios may gahom sa pagsumpay pag-usab kanila. Verse 25 atong mga doon pagbasa. 24, kay kung ikaw giputol gikan sa unay nga kahoy ng oliba nga ihalas o gisumpay batok sa kinaiya sa maayong oliba, dili ba labi pa gayod kini sila sa mga sanga nga unay igasumpay sa ilahang kaugalingon nga oliba? 25, kay dili ako buot mga igsuon nga dili ninyo hingsayran kini nga tinago, aron dili kamo magpakainadmanon sa inyong kaugalingon nga miabot ang usa ka pagkaagi ang pagpatiga sa Israel hangtod nga ang kaupnganan sa mga hintil moabot. So atong masabot dinhi mga kaigsunan nga nakaka-plug kita og opportunity and privilege diha sa covenant relationship tungod sa pagkatiga sa Israel o gang na butang sa punto nga nasumpay kita nga mga hintil nga gikaisip nga kahoy nga ihalas no. Dayon ta mga kaigsunan, kasagarang mga sanga o unfaithful save Diyos nga diin gibanggi ug ang ihalas nga sangang oliba save baptized Gentiles gisumpay sa taliwala nila o Israel o kahoyng oliba. Mao kini ang kasabutan luna o dapit o covenant position nahimong gitanyag ngadto sa mga hintil o kini natuman pinaagi sa pag-alagad diha sa Bag-ong Testamento nga iglesia. So dalaygon ang pulong sa Ginoo ug dalaygon kayo ang programa sa ato ang Ginoo nga diin gilingi og naapil kita nga mga hintil. So karong panahon na mga kaigsunan, ang hintil mo'y giagad no, ang time frame sa hintil nga kung tama na ang gidaghanon nga mahisakop sa covenant salvation o covenant training, covenant relationship. So undangon na sa Ginoo ang iyang dakong drama o akong programa sa gingharian. Number 3, ang gasa og tawag sa Dios dili mabakwi kadtong panalangin nga madagayaon sa bag-ong kasabutan nagapabilin lang gihapon diha sa nahabiling Israel. So matud pa sa pasahe sa Biblia Romans 11:29, kay dili gayod mausab ang unahuna sa Dios labot sa iyang pilion og panalanginan. So di gyud bakwion sa Ginoo kung unsang mga gisaad sa Ginoo sa katawhan sa Old Testament, mausab ang iyang mga spiritual blessing sa iglesia sa atong Ginoo nga diin mao na karon ang nagpatigayon, mao na karon ang gibasihan sa isip nga katawhan nga nahimong spiritual Israel mga kaigsunan. So muisdog ta. Number 4, ang tinuod nga Israel sa Ginoo karon mao ang iglesia. Yes, sa dapit diin ang kasabutan nahimo diha sa pinili nga nahibilin
o elect remnant Israel. O gisumpay ang mga hintil o human niana di Commonwealth of Israel nasod sa Israel. Sang wala ang kasulatan pahayag diri sa Galatians 6:16 ug ang tanan nga mga managlakat niini nga lagda ang pakigdait ug ang kaluoy anaa kanila og sa ibabaw sa Israel sa Dios. So disimtro mga kaigsunan nga mga privilege and opportunity. Og dugang pa nga verse Ephesians 2:12 nga niadtong nga panahon na kamo nang himulag gikan kang Kristo nahilayo kamo sa katilingban sa Israel ug mga dumuluong sa mga tugon sa saad nga kamo mga walay paglaom ug mga walay Dios dinhi sa kalibutan. You see? So usa kini ka pasahe nga kanhi wala tay kalabutan sa Commonwealth of Israel. Katong naa sa Romans 9:4 wala tay labot niadto gani sakit kayo pamation nga ang mga hintil walay Dios dinhi sa kalibutan. So kaliwat man kita sa mga hintil kanhi mga kaigsunan apan salamat sa Ginoo nga nagtukod ang atong Ginoo og iglesia nga diin si Kristo mismo personal ministry niya sa buhi pa siya diha sa tinawhanon na-establisa ang iglesia nga ang pundasyon mao ang mga apostolis o ang mutuo nga mga hintil nahimo kining na membro o kabahin o nasundot sa iglesia sa itong Ginoo nga sanga nga ihalas nga oliba no o maka-enjoy na ta sa maong katambok sa gamot ug sa punuan nga diin ang tinuod nga kahoy mao si Ginoong Hesukristo no kita ang mga sanga. Dugang pa mga igsunan, ikalima, ang apostolis nahimong sinugdan sa piniling salin o nahimong pundasyon sa iglesia ni Kristo diha kang Hesus mismo nga mao ang chief cornerstone. Yes. Ephesians 2:20 sa mga tinukod kamo sa ibabaw sa patukuranan sa mga apostolis ug sa mga manalagna nga si Kristo gayod mao ang pangulo nga bato sa pamagang. So mao na mga kaigsunan nga ako nang gi-explain kining gitawag nga si Kristo mao ang rock no og ang mga apostolis matod pa sa Griego Petros no mga gagmayng bato kung atong sabton kining iglesia ibabaw sa maong dakong bato nga mao si Kristo og ang gagmayng mga bato gitungtong sa dakong bato. So mao na ang buot pasabot dinha dili kay si Pedro mo ilabaw no. Kay ang tinuod gyud bansagon o pangalan ni nang nasikat na karon nga himog relihiyon nga Pedro mo founder. Actually si Simon o Sipas kina siya no. So ang nang gitawag Peter mga bato na Petros na no sa Greek. So mga gagmayng bato ani dili gyud si Pedro mo oy gibilinan sa yabi kundi ang iglesia no. So kanang Petros diya gi-address kana sa mga apostolis samantala ang Petra the rock kining gitawag batong bantilis nga nagbarog diha nagrepresent kang Jesus Christ. So na mo nagingon sa Ephesians 2:20 nga si Ginoong Hesukristo maoy nahimong pangulong bato sa pamagang. Dugang pa unang Korinto 12:28 og gibutang sa Dios sa iglesia ang uban. Ang nauna mao ang mga apostolis, di ba? Ang ikaduha ang mga manalagna, ang ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga katingalahan, unya ang mga hiyas sa pag-ayo, mga pagtabang, mga pagmando o mga nagakalaing-laing sinultihan. So klaro kayo tadaw kayo ang number 1 din nga nahimong pundasyon mao ang mga apostolis no diha sa iglesia sa tuang Ginoo. Number 6, ang pagdawat sa biblikanhong bautismo human maluwas og pagpadayon pinaagi sa pagtuo diha sa pagtulunan sa mga apostolis gikinahanglan kung ikaw nagapabilin nga sinumpay sa tinuod nga kahoyng oliba makadawat sa kasabutan
panalangin. Yes. Oh. So walay kalainan mga kaigsunan sa mga opportunity and privilege nga naa sa Israel kaniadto in the flesh o sa iglesia karon nga diin gipanagihan ni Ginoong Hesukristo. Mao lang gyapon. Galatians 3:27, kay kamong tanan nga gibautismohan ngadto kang Kristo, nagsulod kamo kang Kristo. So walay Hudiyo, walay Gresianon, no? So kung naata diha sa tinuod nga iglesia sa Ginoo, manununod kita sa saad gikan pa kang Abraham. Kung ang padayo ng Galatians 27 hangtod sa 28, no. Buhat 2 41-42, unya kadtong mga mingdawat sa ihang pulong gibautismohan og niadtong adlaw nahidugang ang may 3,000 ka mga kalag og nagpadayon gihapon sila sa pagtulun-an sa mga apostolis og sa pakig-ambitay og sa bahin-bahin sa tinapay og sa mga pag-ampo. So mao niyang nahitabo mga kaigsunan. Nagikan o kanang gitawag nga starting point dito sa lanaw sa Galilea og na-organize kini og atong makita nga ang starting point gikan gid sa Jerusalem. Din nabuo na ang iglesia sa atong Ginoo diha sa buhat kapitulo 1 kapitulo 2 during Pentecost o kini nga naa sa bersikulo 41 sa buhat 2 nga ang 3,000 ka mga kalag nga nabautismohan ni Pedro nahidugang na, no? Igo na lang nadugang, dili kay maopay pagtukod sa iglesia. So aygon mo una-una nga ang Pentecostal mo ay tinuod nga tinukod kay ang during Pentecost nga nangakabig naanay iglesia nga na-establisar nga mao ang Missionary Baptist Church Covenant. Diin ang mga pagtulunan niya nagikan pas mga apostolis tungod kay atong nakita dinhi nga ang mga apostolis mo ay remnant mo ay mga salin nga wala nag-reject kay Jesus Christ o kita nga mga hintil nga nahimong kabahin ikaisip kita nga gindig ni sa kahoy nga gisip ta nga sanga nga ihalas nga nasumpay engrafted lang ta, no. So dili daw ta magpahitason, dili daw ta magpakiinadmanon, dili magmahadlok ta kay giputol gani ang unay, no. Unsa man daw kunoy advantage kung ikaw nga ihalas nga dili ka magmatinumanon, dili ka magminaot ka diha ang Kristo, mas maayo pa putlon ka kay iuli daw tong unay gyud nga sanga. Nagpasabot na nga ang Covenant Salvation ibalik na pud ni sa Israel in the flesh, no. So naagya po'y ma-pick up dito nga mahimong kabahin sa Covenant 3 sa atong Ginoo diha kasulod o qualified sa gingharian. Padayon ta higala igsoon. Number 6, ang pagdawat sa biblikanhong bautismo human maluwas og pagpadayon pinaagi sa pagtuo diha sa pagtulunan dugong dinhi sa Romans 11 atong mabasa 17-20 apan kung ang uban sa mga sanga nagamanggi ug ikaw sa sanglit oliba nga ihalas gisumpay ka sa taliwala nila og makig-ambit ka sa ilahang mga gamot og sa katambok sa kahoyng oliba dili ka mangandak tungod sa mga sanga apan kung manganda ka dili ikaw ang nagdala sa gamot kundi ang gamot kanimo busa magaingon ka ang mga sanga gibanggi aron ako igasumpay. Mo na mga kaigsunan, dili pwede nga during wedding, no, kinahanglan gyud pakaslan magyud sa Ginoo ang faithful bride, ang matinumanon nga iglesia sa atong Ginoo si Kristo man ang pamanunon, ang iglesia may pangasaunon. So dili pwede nga ang mga hintil rang mo'y makasulod sa gingharian o mo'y mahimong mapakaslan. So wa gyud nakuha sa mga traditional Baptist mga kaigsunan kay ang punuan hinoon wa na hinoon nakaapil, no. Ang mga sanga nooy nakasulod, ang mga punuan wala kasulod kay naay hangout sa traditional Missionary Baptist nga ang Old Testament saints visitor during wedding or kining gitawag guest,
o naunsa na hinuna nana noon sa layo, no, nga diin sila manggani mooy punuan, no, mooy punuan sa maong covenant relationship na silang Abraham, si Jacob, tanan nga mga Old Testament nga qualified sa kingdom, dili na pwede nga naulahi. Ngani atong mabasa sa Mateo nga naguna sila dito sa lamisa, no, dito sa banquet area na sila dito naguna og nagsingabot north, south, west nga mga qualified sa kingdom nga diin nahimo kining ang mga hintil na ang kabahin. Praise the Lord kay mga kaigsunan. So dugang pa ikapito, kadtong nagapadayon diha sa pulong sa Dios mooy gipanalanginan og nahimong sumusunod ni Kristo. Yes. Kaya ang pasahe din sa Juan 8:31 hangtod sa 32, busa mingon si Jesus sa mga Hudiyo nga mingtuo kaniya, kung kamo managpabilin sa akong pulong, nan matuod gayud nga kamo mga tinun-an ko. O kamo makaila sa kamaturan o ang kamaturan magaluwas kaninyo. Mga kaigsunan nga, and the truth shall set you free. Bisan asa ipaagi kung nakas kamaturan doktrinado nga simbahan, so bisan na magitay pilar, no, bisan asa kadadon sa mga pagtulunan, libre ka kanunay muna nga ang iglesia sa tong Ginoo wala gini nakasuyop og kining mga palso nga mga doktrina, kundi gikan lang gini sa punuan nga mo si Kristo Jesus, no. O kung sa material nga bahin, ma-enjoy usab nato ang mga pribiliyo sa Israel kaniadto. Kaya ang Israel kaniadto wala na problema nig pagkaon kung sa ibiste. Ang hintil lagi nagproblema niya na. So mo na mga pribiliyo mga kaigsunan akong kabahin nata sa mga gitawag nga covenant relationship, no. So dugang pa muisdog ta ikawalo, ang nahimong kabahin diha sa kasabutan relasyon pinaagi sa iglesia mooy makakabot sa ministeryo sa maglilipay ang espiritu sa kamaturan, magagiya ngadto sa tibuok nga kamaturan. Yes. Matod pa sa Biblia, dang kalusa John chapter 16 verse 13, apan kung siya ang espiritu sa kamaturan moanhina, siya magamando kaninyo sa tibuok nga kamaturan, kay siya dili musulti sa iyang kaugalingon, kung dili nga siya magapamulong sa tanan nga iyang hingdunggan o magapamahayag kaninyo sa mga butang nga manghitabo. Mao kini ang mga advantage mga kaigsunan kung naa kas tinuod nga iglesia, no. Tungod kay ang whole truth gyud moy ihansak ug whole truth gyud ang imuhang makuha nga mga doktrina, dili kay half truth lang, no. Kay ang balang espiritu ang iglesia ra gyud nga tinuod mooy naka-enjoy niini, no. Ang nahimong kabahin diha sa kasabutang relasyon pinaagi sa iglesia mooy makakabot sa ministeryo sa magdilipay. Muna mga kaigsunan, ang tinuod nga iglesia sa tong Ginoo wa gina nagakantag Come Holy Spirit I need you, tungod kay mao ra nay giindwell og mao pud nay gina-comfort sa kanunay, tungod kay pasalig na sa ato ang Ginoo nga hangtod sa katapusan sa kapanahunan ubanan ang iyang iglesia og ang balang espiritu mooy maglilipay, no. Unsa na may lipayon sa atong Ginoo kung nawala manggaling ang iyang iglesia sa during dark ages, dili na tinuod higala igsoon, dili ang tinuod nga iglesia sa atong Ginoo buong buo, no. Whole truth gyud na ang doktrina din na walay kulang, walang labis, muna nga maka-describe gyud ang nakakita sa kamaturan. So it is sad to say karon mga kaigsunan nga wala mo koy panahon, aduna nay part 2 o hinaot nga dili niyo pakyason sa pag subaybay ang maong doktrina, ang espirituhan ng mga panalangin alang sa iglesia sa tong Ginoo, o hinaot nga
at tuning mapadayon sunod na to nga segment. O ayaw kalimot higala igsoon sa pag subscribe sa YouTube channel ARM67 o ang ato ang subject karon mga espirituhanon nga blessing nga diin ma-enjoy sa tinuod nga iglesia sa tong Ginoo, o kaya pud pag kalimot sa pag like or share sa akong FB page Mindful Moment, o kung aduna kay gamay nga aid financial na ako'y verified number diha nga GCash 0939-1633-428. So diri lang sa ta mga kaigsunan. Hanggang sa muli, magkita-kits tayo. O bye-bye. God bless.